Kabalo ka kagahi ay. Murag na-realize na to ba? Bisag unsa ta kagahi. Pag gutom na bitaw ta, nagabinan na. Di na ta magahi mo, aksyon na ta gumok. Taligsik pa yun. Taligsik pa yun. Gutom na ko, burnawala na akong pagkagahi. Igutom lang ka nga na mantagsuman o biko o kanan chips o kusa pa rito sa Villanueva. O gali ang giingon, na nagutom naman ta sig binaklaya. Mukhaon ta, pero lahi na po nga, di siya kung gusto. Sa'yo mo ang gusto nga. Kao naman tagbiko, mga Pinoy man to. Gusto ko Korean foods. Korea. Korean. Ambot basad kung asa dapit ang Korean ka dapit. Di ko kabalo, wakoy idea. Wakoy. Uy! Lo, natimingan yun. Korea. Grabe akong acting. Grabe akong acting. Kunwari na kurat ko, acting. Lo, Korea. Korea. Saman. Panulunta. Manalunta. Siya. Atas, sulta. Larga. Okay na. Dirita. Gutom na ko. May protocol. May gabi. Uy! Gahi ni Bay. May gabi. Sir Jojo karon o ba party ba? Grabe, nakabalo siya nga mo anita. Imong na-predict nga gigutom si Bernie Bitok-Bitok. Sa ako mag-protocol. Ay, tama. Agita diri. Tama. Oh, yes. Dehumidifier. This is more of like katong disinfectant. So sa man ibutang yang baba dia. Round. Mura kog litson, no? Tunod, tuyok na. Wala rin, oh. Tuyok. Sa man ko part. Okay, tapos alcohol, layo. Pwede na naman ni apple. Alcohol. Ani inuman ng alcohol ha? Lahing alcohol niya. Okay. Di kay ni familiar aning mga Korean. Dili po ko Korean pero nga ako'y akong head cook nga andam na ko. Okay. Pero ganahan kay mi Korean. Koreana. Nga phone. May kabalo mo Korean. Ang nga sa'yo. Annyeonghaseyo. Malay ko sa'yo. Lele. Chef. Chef Lea. Ay, Leia. Uy, Leia, musta? Miss you too. Kaya ba chef? Chef. Chef. Tapos staff man sa diri. So siya ang chef of staff. Ano siya? Specialty yun din sa party barn. Yes. Sige. So, kani siya, mao ni siya ay Korean spicy chicken pero ang pangalan is Da Bukumtang. Da Bukumtang. Bukumtang. Ano yan? Kimchi man na siya, kimchi. Kana. Kani siya, army stew. Army Buday stew. jjigae. Tapos Buday jjigae and Korean word. Bujay chigi. Egg roll. Egg roll. Sa Okay. Korean, Egg roll. Egg roll. Mo ni chapche. Ansa? Chapche. Chapche. Buro na kayo chapche. Kani special na siya ni Sir Jojo. O kani is kimbap. Kimbap. Yes. Kimbap. Tuptupap da. Kimbap. Okay, wale. I mean, no, kidding side dishes na to. This goes along with our unlimited samgyup. Okay? May ginahiridaan nga tigril, no? Uy, stop man ato ni. Nang racket. Wow. So kani it all you can diri? Pwede. Ang samgyup. Per person is 350. 350. Ongoing. No? Kini mo na ni apil. Okay. Na kimchi, na kaning egg roll, side dishes na to. And then it goes with one drink. So anytime na mahurot ang imong kwan sa individual, pwede ka mag-ngay og refill. refill. Wow. So ang samgyup is followed with our lettuce. Yes, mo na yung ganahan. The lettuce goes with our kini mo atong gitawag nga ayahang you can either
choose the garlic, Oo. the chili, Okay. and then with the samjang and Okay. the olive, what's called sesame oil with salt and pepper. It's from the chef. Unsay proper gyud? So, kakag lettuce. And then, choose tag garlic. Kalami. Dip sa nato ni siya. Okay. Tapos, No rules. No rules. Wala yung rules yun ang pagbungit, no? pwede na siya kimchi, haluan mo sa gunsa. Okay. na. Then ang side dish the same. After ni mapakana din mo rin ang imong sabay-sabay pagkaon dayon, ana. Batukan po ka anak. Mo ba din? Di lain ko gusto na ko ng din ba. Lain ako gusto ni pansak mo tanang sumba pa ba. Problema ko ano yung sa pagurot na ako ano. Dili kinahanglan hot doon, basta natilawan. Di ano na lang sir, kanang mulakaw sa ko, magdagandagan sa ako sa sports center para gutomon kay ko. Para pagbalik, sinaw ni. Hulatot Pwede ka ra? na mo. Invite our friends nga unsang oras pa mag-abli ang party bar. And we invite everyone. We open from Sunday to Monday. And we start operations from 10 a.m. till 10 p.m. And we look forward to welcome you. So, Okay. daghang kayong salamat, Sir Jojo. Sir, And Chef, It's thank our you. pleasure to have Thank you. you, thank you very so much, Chef. Thank you. Sana? Samgyup. Samsamnida. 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 Imong labada. Kailangan na. Mga kagahi, Kaon. kaon. Now, bye!